Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Oy, niyan ang mga polis. Padaplin mo. Ay na ninyo hikapa ang minatay, ha? Padaplin. Mikmik, abay. Diniyo na ka, may atuon ko. Asa man ka abay dyan eh? Uban ko ni mo bay? May pagkikitaan ko pag-usap. Kinsa man, uban ko be. Ako be, alalay ni mo bay. Oo, tara. Pero bay, nga nung mamiya man tas minteryo. Magsusi unta taba kung kinsa ng batang namatay. Oh, hunong malagi ka. Mas mayo pa nga mo ni atong buhaton. Ansa man bay? Ako, mulakaw ko sa kong tuyo. Unya ikaw, abay, pabili na ka din aron magmaritis una ka bahin ng patayng lawa sa bata nga gilabay sa minteryo. Ha? Unsa? Aw, sige. Ako nalay pabilin. Abay, tuhuga gud og maayo ang istorya. Ulagi. Sige. Asa mo kikapaingas bay Chani, no? Pero, ahos to. Mas maisan nang ako'y magpabilin din eh. Kinahanglan makabalita ko kung kinsa yun ang bata o kung nga nung gipatay maning bata, ah? Way mo doon! Wa! Bikod doon na nas mga pulis ang minatay. Mabalik ko sa agi. Upadool ko kamay. Poldo. Oh, tsa. Stilat, kuyawan mo lang tanin mo, tsa. Mangalit pala kang mukaw da, tsa, eh. Kinahanglan mangita tagpaagi nga mahalin ng akong yuta. Tsa, di ba na daling mahalin ang yuta? Larga lang una. Ako lay bantay din eh. Kung mularga ko, unsao naman lang ang pagmasyar sa yuta. Ay, kasayon. Naman ang abogado, god. Di ba? Maayo! Uy, Maayong adlaw! tingog marod, chicks. Lakaw, ato ba nga? Ay. Ako yung matubang ini kay babae man eh. Maayong adlaw! Uy! Uy, miss. Unsay ato? Mao ba na yung bahay ni Poldo? Ako si Puldo. Nga naman na ta? Kuan. Ako din si Melchi. Best friend ni Dindo Pater. Uy, mauba. Nga nasaag ba kayo din sa amo, ma'am? Ayaw pag ma'am na ako, oy. Di mo ko maestra. Nialagi ko kay nagsuroy-suroy ba. Ganahan mo ko maghimog istorya ining dapita. No, di. Ganahan ka mong suroy-suroy. Writer ka? Di man. Vlog-vlog lang. O sa mga istorya hangin mo gustong may bawaan? Bahin sa gidongog nga ungo ining dapita. Nga ganahan magkamahibaw bahay na ng istorya, ha? Ganahan lang kay mga horror story man ang akong content sa akong vlogs. Kuan. Dunay gidungog nga ungo din he, pero di kayo kusuhito na nila. Ang mga altroso man to ng mga ungo ining dapita. Kuan. O kinang bayi sa bungtod, mao ko na ilang bayi. Oo, bitaw. Suhito ka ng mga altroso? Kuan, oo, suhito yun kay, kuan, Puldo! oy. Kana yun siya magkasulti bahin sa mga altroso. Kay altroso man na siya. Ako layo naman ko. Amasyo man ko. Kana yun siya ang altroso. Ngayon day. Oy, ikaw din ni miss. Naabot na sa kadinis ilang agaw Puldo pag marites. Ha? Wa man. Nagsuroy-suroy ramang gud ko. O ba? Kana siya mo pangutan na bahin sa mga altroso, miss, kay
Maumin ni siyang apo gyud ni Lolo Pilo nga gidungog og kaliwat ug ungo ining dapita. Ako bitaw, miss. Ngano day? Unsay problema sa mga altroso ni mo, miss? Tawagan ako og Melchi. Uyaban mo ni Dindo Paterno? Dili man. Kuan, suod lang mi. Maong gid ako ni Denise Ila. Nangita mo na siya mga altroso dyan eh. Ikitubaga na. Unsa man lagi ang atraso sa mga altroso ni mo, miss? Kanay. Himuan niyang istorya ang mga altroso. Istorya. Kung nganong, kuan ba? Kung nganong gidungog nga ungo ang mga altroso. Uy, mo ba? Onya, pila may bayad? Bayad? Unsay bayad? Kung imo kong interviewon bahin sa among pagkaongo, doon na ginay bayad. Ha? Inuras ra ba ang bayad kung interviewon ko, miss? Kay ako gay nabilan sa pagkaongo ni Lolo Pilo. Ha? 100 ang oras. Sugot ka? Mabalik lang ko, oy. Kung mo interview ka na ko, miss, adto sa akong payag dito sa kilid sa minteryo, ha? Ayaw din higay. Di man nimo dalit og snacks akong igagaw. Parente na day mo? Oh, good. Uy, layo rami, uy. Bitaw. Ingon siya layo sa siya. Pero saramong lolo eh. Karong gabi ato ako sa among payaga. Gabi gyud? Oo, gabi ilang. Mandarbaho mugod ko adlawan, miss. Magkita na lang ta sa minteryo. Tuwa man ang akong office dito. Ha? Ako may sepulturero sa minteryo din higod. Adto na ako dito interview, ha? Kay karon busy bu kay ko. Doon na pa mo ko'y patay nga gilabay sa minteryo. Patay ka gilabay? Oo. Lakaw, unatong susi ko. Sige ha. Mauna na lang ko ninyo. Sige. Nga naman dito nga ni aman ka, Johnny. Nakoy toyo nimo. Importante kayo. Unsa man na ka-importante, Johnny? Bahin na sa bata nga imong gisugo, Gawpoldo. Unsa bata ba? Ayaw palimot-limot ko, Gaw. Doon na kay batang lalaki nga gisugo sa pagpaniid nako kung makalupad na ba ko. Ha? Wa lagi ko magsugog bata, gaw. Ikaw lagi giingon sa bata nga nagsugo niya. Ito may laing bay nga gituho ang bay sa ungo day, ha? Ang bay naman ni Lolo. Unya, ikaw na may nagpuyo dito. Maglabang-labang naman ka din sa imong bay sa lungsod og dito, di ba? Ay nga nung gidako man na nimo, Johnny. Masa maganda gisulti sa bata, ha? Ay, Nga nung niamagid ka sa bahay ni Poldo. patay na ang bata nga imong gisugo pagpaniid nako, Gawpoldo. Oh, Unsa? Patay? Nagkaluoy yung mga tao, nagko pa man. Iyan ako na. Manang. Iyan ako na. Sabi na. Excuse me. Unsa di gitapukan diha, patay? Patay, miss. Uy, Dinhi naman kasmenteryo, no? Nagkita na no? dinhibitaw ko. Nakamayong na ko nimo. Ako din, Smikbik. Ikaw? Tawagan ako Melchi. Chi, nganong naman ka din sementeryo? Nakadungog manggod ko nga doon ako ni patay nga gilapay dinhi. Oo, nabitaw. Kanang gitapukan sa mga tao Mao nang batang gilabay. Gitanaw na sa mga polis. Hala no? Kaluoy gud sa bata. Sulti na nas tinuod. Kung kanus amo katapusan nagkita sa bata, nga imo gisugo pagpaniid nako, Gawpoldo. Gaw, mura magmo-action kung kalain na ng imo sinultihan. nga naman di ay, Johnny. Nagduda ka nga si Poldo ang may patay sa bata. Wa ko magduda tiya. Nagsusi lang ko kung kinsa tong bata. Kay gipatay ni. Klaro ha, Johnny. Gipatay o namatay? Akuan. Mura og gipatay. Unya, gilabay sa menteryo. Aw, mura raman ka di ay.
Hala, lakaw. Karuha kung gipatay ba siya o namatay lang? Kaya na nagpahayang nagipintaw ng bata at mga pulis. Anak ko! Anak ko! Luuya samahan. Luoy, gyud. Kinsa! Kinsa ang nagumo sa akong anak! Kinsa! Uy, giungo kuno ang bata. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!